Mayong adlaw no mga igsoon ko ni Kristo. So laing adlaw na usab karon Miyerkules. So hinaot nga maayo ang atong kahimtang karon. Gilamdagan kita sa Dios sa karong adlaw sa umaabot pa mga adlaw. Hinaot nga maayo ang atong panglawas karon ug maayo ang atong panikay-sikay ug trabaho karong adlaw. So mag-share na sa day ko no, mapaambit na sad ko og bersikulo nga gikan sa Biblia. Kini kinutlo gikan sa basahon sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 5 nga nagaingon nga dili ko gayud kamo biyaan ug dili ko gayud kamo talikdan. Sumao ni ang pulong na nga gihatag sa atong Dios nga makapa-encourage kay sa ato ano isip yang mga anak nga bisan sa unsang mga panghitabo nga mahitabo sa atong kinabuhi, sama sa mga problema, sa mga suliran nga maabot nato nga murag dili nato mapaskan bitaw nga kitara nga atong hunahuna nga murag gitabunan ta sa kalibutan o gitabunan ta sa tanang problema, pero atong hinumduman gud kanunay no nga ang kaning saad sa Dios kanato nga dili ta niya talikdan o dili ta niya biyaan, magpabilin kani og sa ato ang kinabuhi kinahanglan nga maampuon kita, mosalig kita sa Dios kay naaman siya'y promise din kanato nga bisag ug unsay mahitabo dili gid kita niya biyaan o dili niya talikdan. So kung daghan mo nga problema maabot nato no sa atong kinabuhi no, normal lang kana sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi kay naa man gyud mga problema nga maabot nato. Siguro na mga problema nga mga dagko na or grabe na, pero kinahanglan lang gihapon ta nga mosalig sa Dios, maningkamot ta nga masulbad kuning problema ha, kay kini mga problema may kasulbaran man kining tanan. Unya kung imong isalig ang tanan sa Dios, imong iampo tanan sa Dios, panalanginan ka sa Dios niini. Siguro naa kay mga gipangayo sa Dios nga wala pa nahatag karon, pero sure ako nga ang Dios nag-andam yun ug mas labaw pa niini. Nag-andam siya butang nga ikalipay sa iyang anak. Unya ang ato naging buhaton isip yung mga anak mo, so magpabilin gid ang pagtuo sa Dios, magpabilin gid ang pagdayeg kaniya, pagampo kaniya na kining mga suliran, kining mga problema na moabot sa atong kinabuhi is part ni sa ato ang panikay-sikay or part ni sa ato ang pagbugno sa kinabuhi. So ato lang yun nga madasigon kita